utos pagpangutana sa matag debatidor mga kaigsunan. Sa ato pa kaduha mo pabarog ang affirmative side ug ang negative side kaduha usab ug ang ikatulo mga kaigsunan mao ang summary. Apan mahuman sila og kanang pamahayag mga kaigsunan, aduna gyud higayon ang kaatbang sa pag kanini ang cross examine mga kaigsunan ug mga pagpangutana. Kini dayon yung ubos nga higala mga kaigsunan, tunit redukto nga magiguban kaninyo sugod gayud karong takna mga kaigsunan. Alas 12:30 hangtod alas 2 sa kahaponon mga kaigsunan. Nya mapasalamaton kay ta kay kining programa gayud gihatag gyud ni sa atuang station manager Edgar Dagumo mga kaigsunan. Okay? Ag inyo ang kuan Brad na si Brad Silbert. Ag inyong tema Brad. Unya ang ikaduha mga kaigsunan mao ang pagpamahayag ang tubag sa pangutana dili mula pa sa 60 segundos mga kaigsunan. Nya ikaapat nga pamagi ato ang rules and regulation dili mosapaw samtang nagsulti pa ang usa ka debatidor. Ikalima, ang moderator ang mubasa kung adunay basahon nga angay pamatudan. Ikaunom, respetuhan ug tahuron ang moderator. Og ito mga kaigsunan ang musupak sa balaod sa itaas isipon nga pilde. Ikawalo, dili magbuot kung unsa ang itubag. Kini iya lang rebaton sa iyang barog. Ikasyam, kung adunay objection sa matag panig, kini pahumanon ug tagaan usab ang pikas panig pagpasabot kung angay o makatarunganon ba ang gihimong objection. Dayon ang moderator na ang muhusga human matimbang ang pikas-pikas nga katarungan aron mao na isundon. Brad, ang inyong tema Brad? Okay, morning tema na to mga kaigsunan. Sa affirmative side mo ang Seventh-day Adventist Mitchell Bendilio ug sa negative side Dunduyano Silbert. Sa Catholic Faith Defender ang tema mga kaigsunan, pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugong mananap nga dili ipakaon sa daang tugon nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bagong tugon sumala sa Biblia. Mga kaigsunan mo kini pamatud-an sa Seventh-day Adventist Church nga si Mitchell Bendilio. Unya kay ang affirmative side man mga kaigsunan mo'y unang mopadayag. Tagaan na to siya 10 minutos mga kaigsunan sa iyang opening statement. O okay Brad Mitchell? Okay, salamat kaayo sa ato nga moderator, Brother Tinit Reducto, o niya ato ng sugdan. Salamat kaayo sa atong mga kahigalaan nga kanunay nga usab nagpaminaw sa ato nga programa nga nagsunod ning atong programa igsoon o higala sa atong programa nga Sangka sa Katarungan. Niya ang tema nga akong pamatud-an bilang usa ka affirmatibo. Pamatud-an ko nga ang baboy og ang tanang mahugaw mananap nga dili ipakaon sa daang tugon nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Ingon nga debate igsoon sa usa ka tema do na ragoy usa ka mo pamatuod mo nang affirmative. Aniya ang kaatbang niini mao ang negative kon sa pagsupak. Dimudo kay ang tema gibasihan magbiblia. Aniya ang tema naapoy baboy, naapoy daang tugon. Ato unang basahon ang Levitico 11:7 ug 8. Ang baboy kay kini may pikas nga may koko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili usab kamo magahikap sa mga lawas nga patay niini mahugaw kini alang kaninyo. Sa to pa ang tema na ay baboy, ang bersikulo na apoy baboy na pamatud-an sa tema. Okay, klaro? Ikaduha nga punto. Ang tanang mga mahugaw. Kay naa may tanang mga mahugaw mananap. Kay di man baboy ray gipamatud-an.
Unang ato pong hisgutan ang tanang hugaw mananap. Levitico 11:29-30. O kini sila mao ang mga mahugaw alang kaninyo taliwala sa mga mananap nga nagakamang sa yuta. Og nagakamang ibabaw sa yuta. Ang milo, ang ilaga, ang halo, ingon sa ilang matang, ang tuko, og ang banghitaw, ang taluto, ang tabili, og ang kameleon. Niya mga igsoon og higala, gawas sa baboy nga mahugaw, niya pa'y mga mananap. Nga hugaw, nga di ipakaon. Kay hugaw, taluto, tuko, ilaga. O niya, matod pa din sa maurag hapon nga versikulo, Levitico 11:29-30, mayong balita Biblia. Mao kini ang mga nanapa nga na nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo. Ang milo, ang taloto, ang tuko, hugaw. Okay. Unsa pa? Sa mao gihapon nga bersikulo sa Biblia ang Kristohanong Katolikbanong edisyon Katoliko Pastoral. Mao kini ang mga mananap nga nagakamang nga hugaw alang ninyo. Ang ilaga, balagtok, ang tiki, ang taluto, ang buaya. Di mo do. Kay ato man ang ipamatud-an nga hugaw og ang tema hangtod karon di ni ipakaon. Nani may supak. Ang trabaho sa negatibo iya gyud ning supakon. Pag ingon nako nga ang tiki, ang balagtok, ang taluto, hugaw ug di ipakaon, mingon gud siya ron Brad sayop ka Brad. Mukaon akong taluto, tiki, balagtok og tuko. Kay unsaon man niya pag ingon nga iyang isupak ang tema as a negative side og di pud siya mukaon ani. Diba? Now, karon ni apagulaing mga mahugaw. Sa Biblia nag-ingon, Levitico 11:23, nag-ingon, hugaw, kining mga mananapa, ilhong hugaw ang mga gagmayng mananap. Unsa mga mananapa? Nasalamat sa atong sa kauban din yan, itanaw gud, nagdiduso ba? Pulgas, kuto, nina. Onong Samuel 26:20, ang pulgas, mananap nga gagmay, hugaw. Na, Exodo 8:18, ang kuto, gagmay mananap na, hugaw na. Pero kay, naamay mingon ron nga, naanamay mingon nga, supak aning tima ha. Nya narabay pangatarungan nga ang tanang musulod sa baba dili na isipong hugaw. Nah, delikaduhan hangtod ani lusa, kuto, pulgas. Ay banganga kay sulod pa na. Nya di ra ba kuno hugaw. Langaw. Exodo 8:21. Nato na. Mo ni ang mga hugaw sa Biblia nga dili ipakaon. O niya karon mangutana ta sa atong mga listener karon. Kamo kaha karon, musupak ka mo nga hangtod karon kining mga giingon ako diri nga tuko, pulgas, langaw, taluto, tiki. Supak mo miyo kung di na ipakaon og hugaw hangtod karon? Grabe ha po tagkahugawan anag ato na naideklarang ipakaon na. Ato ideklara nga dili brad makaon na brad. Sa problema ni. Okay. Mao ni problema karon. No? Mao ni problema. Nya niya pa gyud. Deuteronomy 8:15, ang tanga hugaw man na. Di man na ipagkaon. O niya ato na ng kanon. Hubot sa 14, ang lawa-lawa. Hala pangan na ninyo. 50 segundos. Daghang salamat. Busa ang tima igsoon, di mo do tinaw o klaro nga ang tanang hugaw mananap
sa daang tugon, bisan pa ang sinsya, bisan pa ang mga medical expert, aminado nga di jud na ipakaon hangtod karon. Daghang salamat sa 50 segundos. May hapon kanatong tanan. Okay, daghang salamat. Mao to si Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Church. Nya tagaan na to og kanini ang 5 minutos si Silbert Birita Studiano sa iyang mga pangutana. Brad Silbert. Okay, daghang salamat moderator. Daghang pugay salamat Brad Mitch sa imong barog. Ang atong tema, pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugawng mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Ang ako pangutana, imong gikutlo ang Levitico nga naghisgot og mga mahugaw o mao yun puguana, no? Pero ang imong responsibilidad karon ipabarog nga sa bag-ong tugon gapadayon gihapon ng pagdilia. Asa mabasa sa bagong tugon nga gidili gihapon na ni Kristo og mga apostol sa bagong tugon kay mo may tema. Okay, daghang kay salamat sa pangutana. Ni ay tubag. Ang tuko, ang talokto, ang balagtok, ang malawa-lawa, ang pulgas, ang kuto, nga hugaw sa daang tugon, klaro og hangtod karon hugaw ni og dili ipakaon. Apan kung gusto kang mabasa nako litra por litra nga ang baboy dili ipakaos bag-ong tugon, kung mabasa nako, imo bang ang kunon ang imong kapildihan? Subayon sa nato ang Okay. version kay basig objectionable ang hubad or basig lahi lang po di mo pagsabot. Amo mo ganito. Sunod pa ko tana. Imo katungdan pangutana. Okay. Pangutana. Okay, ikaduhang pangutana. Sumala diri sa Roma 14:3. Ang mukaon bisag unsa diri bagong tugon ha kay bagong tugon man ta gipabarog. Ang mukaon bisag unsa dili maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa. Oh. Kay gidawat na siya sa Dios. Mo uyon magani ini. O yon ko ana nga ang giingos Biblia kay wa ko na gasulti nga ipakaon na ng mahugaw sa daang tugon sama sa tuko, tipalo, ulahipan, lawa-lawa, pulgas. Wa gyud gatudlo ng bersikuloha nga kanang mga mahugaw sa daang tugon nga ilaga balagtok tiki talokto ipakaon na. Wala gyud mabasa diha. Mo nang giuyonan nako na ang imo nang pagsabot wa nako uyonin at sunod nga pangutana. Ang giingon diri sa maong sitas no 14:3 no. Ang tawo nga bisag unsay kanon dili nimo hukman no kay mo may giingon diri. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios nganong hukman pa man minimos katoliko kumukaon mig bisag unsa. Okay. Ang imong bersikulo wa gyud na nagtudlo nga ipakaon na ang hugawng mananap nga baboy. Maunang gidawat sa Dios kay imbisan unsa mauna ang mga kanonon. Kay ang Isaiah 66:15 ngadto 17 ang tanang nagakaon sa mahugaw, lakip ang baboy, sa pagbalik sa Ginoo sunugon sa kalayo. Dili ako'y mohukom, ang Dios may musunog. Kay ako pa'y mohukom, dugay natin kayong gisunog. Okay, salamat. Sunod pangutana. Ang akong pangutana dito na punta sa Marcos 7 nga gahisgot si Kristo diri nga dili makahugaw kaniya ang bisan unsa no nga isangsang sa baba o kanon nganong gatudlo man gihapon mo sa Adventist nga isipon gihapong mahugaw ang mukaon og baboy o isdang walay himbis nga diri sa baong tugon nag-ingon man siya dili na isipong mahugaw ang mukaon bisag unsa. Ang Marcos 7 wa nimo basahang 1 ug 2 nga ang ikaw na di man intaw na karne pan mana nangaon ang mga tinun-an og pan nga walay panghinaw. Kay imong giingon nga pag-ingon ni Kristo nga bisan unsay nagasulo dili makapahugaw, hala, ipansak sa imong baba ng tuko, tipalo, pulgas, kuto, langaw.
O di ba load on ka na? Mao na nga ang imong bersikulo, wag hapon na mao ngano man. Si Kristo pagduwa na din islang yuta dito na sa langit, gipakitaas Pedro pananawon na ay hugaw ingos Pedro nga di ko mukaon. Amingon untas Pedro nga. Okay, "Ay, okay. problema." Okay. Ang 5 minutos sa pagpangutana na Brad Silbert natapos na unya tagaan na po siya tuig 10 minutos para na po sa iya ang negative side ug pagpabarog. Ngano gayud nga ang baboy nga di na gyud makaon mga kaigsunan. Atong ihatag Brad Silbert. Okay, salamat kayo, moderator. Salamat kayo, Brad Mitch. Okay, akong usbon una pagsitar ang atong topiko ha. Pamatud-an ko nga ang baboy ug ang tanang mahugang mananap nga dili ipakaon sa daang tugon, nagpadayon nga dili ipakaon hangtod sa bag-ong tugon sumala sa Biblia. Nakita ba ninyo nga dunay siya gikutlo sa Biblia sa bagong tugon nga si Kristo ug ang mga apostol nga dili gihapon anang mga mahugaw? Wala. Ang akong sitas nga gibasa Marcos 7 man to. Pero akong basahon ang Mateo 15. Kay kinigong kubinan sa daan ug bag-o dili parehas. No? Dili parehas, no? Giingon diri ni Kristo. Unya ipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya. Kundili ang mugula sa iyang baba. Oh. Ang huna-huna sa mga Adventista ni nga dili kay napay isipong mahugaw gyapon ug magakaog baboy isdang ulihimbis. Pero dili na mo gi sulti ni Kristo diri, no? Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisulti? Nganong naglagot ang mga Parisiyo? Kay daan naman yun ni ilang tradisyon nga gidili gyud na nila ng pagkaon sa mahugaw nga sa baboy, isdang walay himbis ug unsa pa. Unang naglagot sila. Wala ko magkutlo atong 1 ug 2 sa Marcos 7. Diri ko sa statement gyud nga akong gibasa sa maong bersikulo nga sa pagtulon-an ni Kristo sa New Covenant wala na naidili. Di ba? Unsa man di ay ang gidili ni Kristo nga mahugaw diri sa bag-ong tugon. Kana pa bang mahitungod sa pagkaon sa baboy isdang wala himbis? Dili, no? Nakadumdum siguro mo nga amo naman ning gihisgutan ni Brad Mitchell sa miagi, pero akong usbon kay mo magyapoy among tema karon. Unsa man ang mahugaw nga gipasabot ni Kristo nga isang-sang sa baba, apil pa ba ng baboy isdang wala himbis? O kung sa pa to tiki tuko unsa pa diya? Giingon diri. Marcos 7:18 hangtod 23. Ang inyong panabot samara sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao. Bisan unsa. Wala giingon diri. Baboy. Isdang hulihimbis. Tuko, tiki. Wala giingon diri. Ha? Bisan unsa. Klaro kayo? Wala gyud exception diri. Pero sa Adventist, doon na exception. Di ba? Giingon. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Kanang baboy og kaano ni muna di pwede. Di ba? Nya bisan unsa pa gyud, no? Unsa man gyud ang mahugaw nga gitumbok ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan. Ani Andre, gihisgutan niya. Og mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makauna-una og dautan. Makahimog sa lawayong pakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason og kabuang. Kining tanan. Nabay baboy dito? Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Asa magbaboy dito is day wala imbis.
Wala. So kung muanhita sa bag-ong kasabutan kay diri man nakasentro ang pagdili kung gipadayon ba na, wa na magdili si Kristo. Kay kung gidili paghapon tong giisip nga mahugaw sa onas pagkaon, baboy isdang ulihimbis, dili ni isgutan ni Kristo dire. Dili inani iyang pagsulti. Ingon siya nga, pero katong pagkaon baboy isdang ulihimbis, gibawal gihapon to, kay hugaw gihapon to, wa man magiingon. Nakarumingon siya nga, ay tiki og tuko apil maghapon na. Now, ma-apply na to dayon ang Marcos Roma 14:3. Nga og di po day mi ganahan mo kaon ana. Uwa mi maanad. Dili man pud hukman kung dili mi mukaon. Pero ang pagtulun-an lang nga kung mukaon ka na, ganahan ka na, kung madara sa ibong tiyan, wala na gibawal. Base diri. Nya kinigong kahugaw god sa atong pagtuo, dili man ni usara ka klase. Lahi man ang biological nga kahugaw o kanang spiritual. Kanang biological, kung maon na imong rason nga, kanang baboy, kuan man na, mura magnaay, bakterya, anak, makadaot sa kong lawas. Kung maon na imong rason, pwede di ka makaon, anak. Kay, dili man kahukman bisag unsa imong kanon. Sumala sa Roma, 14:3. Unya, ug na ako ni mag-isip nga hugaw na para niya. Matod pa sa 14:20. Diya, o 14:14 sa Roma. Kay mao lagi hibalo naman ta sa buhat Jes ug 11 nga katul lagi giisip nga mahugaw sa una, giingnan si Pedro kay naanad man siya atong mahugaw lagi siya ayaw isipang mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. Di ba? Nya moingon si Brad Mitchell tao ra may gipasabot, wa may basa nga tao ra gipasabot. Tanan, okay, bisan unsa gud mahimong ikhan-on na. Kay dili na makahugaw base sa giingon ni Kristo ni sa Marcos 7. Nakaron, importante kay nga atong kutloon kining sa Kolosas. Kay New Covenant maguda, no? Kung gitudlo pa na ni Kristo ug mga apostol, dili ko mosukol ni Brad Mitchell og debate karon, no? Pero lahi man ang kining New Covenant, no? Basahon ko Kolosas 2:14-17. Gipapas niya ang tanantang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad, gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa tanang mga adlaw. Yang anong mo tugot pa man nga hukman tas mga Adventist kung mukaon tag bisag unsa? No? Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan ug sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Ngano man, kay kining tanan mga anino lamang sa mga butang umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. So katudaing mga balaod nila sa una, mga seremonyal ug unsa pa to, tama na to sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sige, papas naman to. Landong ra kuno to. Diri na kuno ta ni Kristo kay si Kristo may katumanan. Sa to pa, ug unsay gitudlo ni Kristo, didto ta mo pokus. Nagtudlo ba si Kristo? Nagibawal gihapon tong baboy isdang ulihimbis, wala. So dapat iyaon tang basahon sa Biblia nga si Kristo nanudlo ana kay mo may giingon ni Pablo diri nga diri ta ni Kristo. Mo na makaingon ko lahi ang mga pastor sa Seventh-day Adventist. Kay gibawal man gyapon baboy, si Kristo man magbawal. Diba? Dili na maging makahugaw na bisan unsa isang sang baba. Kaya ang makahugaw kadtong gikan sa tawo kanang maot og batasan. Kay dili garantiya nga buutan ka pares ni Nicolay kung di ka makaog baboy. Kay daghang hibaw-an kung di mo kaog baboy nga maot magbatasan gyapon. Diba? Ang gingharian ni Kristo dili pahitungod sa pagkaon. Roma 14. Diba? 14, 20, pataas diha. Dili, no? Mao na nga sa Hebrews 13 bersikulo 9 giingon nga dili na katabang kanang imong sundo ng tulumanon mahitungod sa kalanon sa pagtulunan mahitungod sa pagkamatarong. Di na katabangan naman kay dili na garantiya lagi nga mamatarong ka kung di ka magkaon ang mga butanga. So mao na no, dili ta ni Kristo. 60 segundos. Iyang trabaho karon nga mukutlo og sitas nga si Kristo ug ang mga apostol gadili gihapon na kay Covenant naman ta. Dili na gali unta niya kutloon tong Levitico kay dili man na mo atong sentro. Diri siya mukutlo sa bagong kasabutan. Kana gipadayon ba sa New Testament ni Kristo og mga apostol, no? Diri ta ni Kristo. Kay mo may giingon. Nya, next Kristo nagtudlo nga dili gihapon ni pagkaon baboy. Isdang ulihimbis. Wala, no?
ug basahon ako tong sa gisulat po ni Pablo sa 1 Corinto 10 sa sunod kay wa na koy igong panahon. Daghang salamat og again may hapon. Okay, mao ka to si Silbert Benitas Duniano sa Catholic Faith Defender niya. Tagaan na tong 5 minutos sa pag cross-examine si Mitchell Bendilio. Okay, Brad Mitchell. Okay na, salamat no. Matod nimo walay mabasa sa bagong tugon nga ang baboy dili ipakaon. Kung mabasa nako litra por litra nga ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon, imo dawaton kapildihan. Sa ako nang akong stand bisan sa una na tong miaging debate, dili lagi ko budritso og modawat anang kondisyon. Kung dili nato ma-cross-examine ang bersikulo nga imong gigamit. Ang pangutanan word for word. Mabasa nako word for word ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon. Kay matod pa nimo wag gyud mabasa. Anhita magtigi ani. Kung mabasa nako imong dawaton kapildihan, kag dili ako mabasa ang dawaton. Lisod na. Bawal na sa among rule. Sige. Rule. Apin ako bisan, kursunada ka. kayot lang, pa-explain ako ana, no? Kay bisan sa korte, tanawon sa nang imong ebidensya. Kung kasaligan man na. Okay. Kabuang na ako mudawat ko sa imong ihatag niya, o dili pa mahiling kung angay ba ng tuwan. Mr. Beritas, ang atong tema sumalas Biblia. Ang akong basahon Biblia. Litra por litra mabasa ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bagong tugon. Kung di na ako mabasa pildi ko, kung ako mabasa pildi ka sugot ka. Subayon kung ang maong hubad insakto kay naamon po yung mga sihop nga hubad. Og dili lang kay kana ato pong subayan ko ng imong pagsabot ana husto ba? Mr. Beritas, matod pa nimo imong gihan kung wa gyud mabasa. Kay matod pa dai nimo alanganin man dai ka nga naay mabasa. Uyon ka na magkakasa imong payong way mabasa. Objection, moderator. Naay kasabutan diha nga dili siya magbuot sa kung tubag. Ha? Dili ko niya butan man diha. O lagi Sipon galing. o wala wart ka Ang akong tubag. Aga kong pangutanan nimo simple lang. Imong giingon nga way mabasa sa imong pamahayag. Excuse me gamay. Mao nang niyon ko. Kung doon na ako'y mabasa litra por litra ang baboy hugaw og di ipakaon sa bagong tugon, pildi ka. Kaya og di na ako mabasa, pildi ko. Sugot ka. Akong kagawasan nga dili ko mudawat. Sa rason kinahanglan pang hilngon ang Okay. bersikulo imong gamiton. Bisag sa korte kinahanglan hilngon ang imong ebidensya. Sunod pangutana. Sa imong mga bersikulong gigamit, Marcos 7, Colosas 2:16, Roma 14:3, Hebrehanon 13:9. Pangutana. May mabasa ba diha nga ang baboy hinlo na og ipakaon? Okay. Ay, excuse me. Wati ka pa basaha. Gibasa nimo ang Marcos 7:19 paingon sa pataas. Gibasa nimong Colosas 2:16. Gibasa nimong Roma 14:3. Gibasa nimong Hebrehanon 13:9. Pangutana, naa ba dihay word for word mabasa nga ang baboy hinlo na og ipakaon? Mura to simple. Naa wala. Okay, tagatong haginon sa pagtubag. Objection, moderator. Wala ko magsulti ganina nga mabasa litra por litre dire sa Marcos City nga ipakaon ng baboy. Ang akong gibasa diri nga masabot diri nga pwede na kanong baboy kay bisan unsa di naman makahugaw. Sunod. Mo na mo ko moingon nga mabasa Okay, diri sunod. litra por litra. Sunod pa ko ta. Ate sa wa pa ko kuhuban. Iksong Mitchell. Gibasa na ko diri kining giingon diri nga ang inyong panabot samar sa uban. Wala ba di kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao. Objection, Mr. Apil ang baboy ana. Objection. Ang akong ipangutanan niya nabay mabasa wala igo nang ningon siyang way mabasa. Wa man ako na sa pawaliha. Killing datay man na. Sunod pangutana. sige. Sunod pangutana. Objection, moderator. Yun lang. Nganong iyamang pabasahon ko diri sa maong sitas nga wala man ko mag-ingon nga mabasa diri litra por litra nga ipakaong baboy. Ang akong gibasa diri ang inyong panabot sama ra sa uban wala ba day kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Sa to ba kay bisan unsa apil ang baboy. Okay, Pero sir. ako maingon nga litra por litra. Okay, sunod pangutana. Imong giangkon nga dili mabasa sa imong mga bersikulong gigamit nga ang baboy hinlo na og ipakaon. Kun mao uyon ka nga wa naguba nimo ang akong tema nga ang baboy hugaw og di ipakaon. Kay wa man day mabasa diha. Kumuuyon anak kay sumala ni Nehemias 8:8 apil ang mga sabot. Masabot nga ang baboy pwede na kanon kay bisan unsa man no. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ay kog ingna giingon dili way labot baboy Sunod ana. pangutana. Unsa man Okay, katapos ang pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. dahil sa wa pa ko human. Unsa may ibot masabot anang bisan unsa? Sunod pangutana. Oy, dili mo katunggaran ang pangutana. Dili, ako na apil na sa kutubag. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa Isaiah 66:15-17, sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, sunugon sa Ginoo ang tanang nagkaog baboy. Pangutana, uyon ka supak. Ang under sa maong kobinan. Wala man gingon diha apil mga Kristiyano ana. Kana Old Testament na nata sa bagong tugon. Buot pa O pa ko katiwas, no? 30 segundos na.
Okay, ang katong gikutlo niya Isayas. Sa ato pa, ang maigo ana kadtong nailalom man ng balawra. Kinsa man katong naili Mr. Moderator, dili katong dana niya pagwali pagtubag usa ra ka minuto. Dili mo ni Ay, excuse me. Hinundumi nga na atay time. May igso mo. Okay, ang imong katungod sa pagpangutana tapos na unya tagaan na sa tag 10 minutos para sa imong reconstructive speech or rebuttal. O 10 minutos atong ihatag sa atong higala og kanina ang usa ka ebanghilista sa Seventh-day Adventist Church, Mitchell Bindilio. Okay, daghang salamat Mr. Moderator, no. Ato salamat sa atong moderator nga mabtiko mo sab. Ang akong isukod ang iyang kakursunada igsuon kakanabang wag gyud mabasa sa bagong tugon. Kay waman siya ano ya, iyang giangkon nga dili siya supak nga sa daang tugon ang baboy dili pa kaon og hugaw. Anya matod pa niya pwede nang kanon ang tuko, tiki, talokto. Way magbuot nimo basta kaya nimo. O kamo na conclusion sa klases tawo na siya. Anya now matod pa niya sa daang tugon hugaw na angkon ko pero sa bagong tugon wag gyud mabasa. Wag gatodlo. Ako sula siya. Kung mabasa na ako, litra por litra, ang baboy, hugaw, di pagkaon sa bagong tugon. Pildi ka. Kaya di na ako mabasa, pildi ko. Di mo sugot. Siguro magkakaway mabasa, nga naman ka di mo sugot. Kaya ko, mao lagi na, patugatag atubag debate, nga natay tinunan ko lang tag binasahan. Ako sa kikrusik sa amin, krusik sa amin yung Biblia man na. Makikdebate kag Biblia, nga imo man ang ikrusik sa amin. Lisod lagi na. Ako gyud na nga basahon basta naay mo angkon mo dawat sa kondisyon kung mabasa litra por litra pildi. Kung di mabasa pildi ko tan-awon tag kinsa maulawan. Nga naman ang mga katawhan nga nagpaminaw karon nahibalo na nga basta gani dito mo sugot sa kondisyon klaro nga hadlok ta kay naagyoy mabasa atong ilimdan sila. Ako di man ko mahadlok. Kaya guay mabasa, pildi man ko. Oh, di ba? O guay mabasa, pildi ko. Pero na mabasa, alanganin siya. Kay delikado man. Kaya ang ako, klaro naman yung na mabasa. Ano ya, ni gamit. Awar ako mga... Ang katungdanan nun taniya igsoon, higala, ang pagsupak sa tima, unsay tima, pamatudan nga ang baboy hugaw, hugaw di pagkaon sa daang tugon, o ang tanang hugaw mananap, hangtod sa bagong tugon. Iyang basahon, oy, di ang bagong tugon, no, ang baboy hinlo, pagkaon na, di as ba ang bagong tugon, no, ang isdang wahimbis hinlo, ipagkaon na, di basag Roma 14:3, wagoy baboy, ipangutanan, nay baboy diha, wako lagi kong nay mabasa, ipagkaon ng baboy, tanawa na, klaro kayo, klaro na, wag yun din tao na supak niya ang akong tima. Sa bersikulo, ilan ka bersikulo? Marcos 7. Ano ya? Gatoo siya makapunto siya sa Marcos 7. Huwag ko ni gamit sa bersikulo 1. Kaya klaro mang mo gamit sa bersikulo 1 sa Marcos 7. Panman ikaon. Pag-abot sa 19 sa Marcos, wani yan inabantay Marcos 7. Niyon sa Ginoisos. Wala ba dahil ka mo nakasabot? Malinis ang tanang kanonon. O say malinis? Kanonon. Pag ingon nga malinis ang tanang imnonon, ayaw kapilang gasolina. Mainom na pero di na membros imnonon. Malinis ang tanang imnonong tubig, ayaw kapilang ng tunaan. Kay tubig na di na imnonon. Pag ingon di Jesus, malinis ang tanang kanonon, ayaw kapilang ng baboy, kay di na kanonon. Si Kristo yung nag-ingong kanonon ng malinis, imapilang baboy. Agni mo siyang basa bagod po malinis kanunon ang gipasabot nga malinis. Tanawon ta na ikaduhang puntos. Onya ingon siya. Kanang si Apostol Pedro ni gamit og buhat 11 pa ingon sa ubos. Wa ka balo nga nasupalpal siya. Di pa matuod nga si Kristo gatudlo na daw nga pwede nakaunon tanan. Ni gamit og buhat 10, wa na si Kristo dire. Buhat, Mateo, Marcos 7, si Pedro na adiha, Apostol Pedro. Ngano pa mang mobalibad si Pedro, pakanog hugaw, nga gitudluan naman ni Kristo sa dinhi pa siya. Hit and run presentation. Imposible pag di kasabot.
Kung si Pedro pag-auban-uban niya ni Kristo natudloan siya nga ipakaon ng baboy, why rason nga balibad siya sa buhat Jis? Ang pagbalibad ni Pedro sa buhat Jis, di mudo tinaw nga si Kristo wa na nudlo ipakaong baboy, pero spiritas ipakaon nagukunong baboy ni Kristo. Pagka makalilisang pasalagas minsahe. Ha? Tanawa? Mo na, ang buhat Jis, Mr. Veritas, muna mo guba sa inyong prinsipyo nga ipakaon na ni Kristo ang baboy, sumalas Marcos 7. Kanya tanawa yung premise. Ang tanang musulod sa babab, dili makapahugaw. Bot sabton, si Kristo na nudlo nga, hala, kung sudlan ang inyong baba og ok-ok, banganga mo, pulgas, banganga mo, taloto, banganga mo, kaya di na makapahugaw. Og sundo na tos Veritas, perting bibuha. Sabta po din tawon, oy. Mao na mga kaigsonan, mao na nga ako kampante ko. Kay musugot ni nako siya syudam, o di na ko mabasa litra po litra sa bagong tugon. Pildi ko, o ako mabasa pildi siya. Pero mahanay. Ako, sugot man ko. Once for all. Aron mahibala 15 gatog ang tinuod. Diba? Now, karon, matod pa niya, akong ipangutana, suuyon ka ba nga sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo sunugon ang nagaw baboy? Alang lang nila huy labit Kristo na ato ko nabasahon. Isaiah 66:15 ngatos 17. Kay makita ninyo nga moanhi ang Ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang ka mga karwahe og sa iyang alimpulos og magapahungaw sa iyang kapungot tungod sa iyang kalagot og magasunog pinaagis kalayo og daghan unya ang iyang mapatay. Wa nagingon nga adto lamang sa mga Hudiyo kini kinsa may patyon. Nag-ingon ang Ginoo magdungan pagkamatay katong nagbalaan og naghinos kaugalingon og nangadto sa mga halaran sa mga Dios og na nagkaon sa karning baboy og uban pang mga ilagag mga dumtanan nga mga mananap na delikados Veritas maapil. Asa man mabasa diha ang alang ra sa mga Hudiyo? Pero nga no mga ato ning gitudlo igsoon og higala. Ezekiel 44 versikulo 23 nagiyon. Og tudloan nila nga kung katawan sa kalainan sa hugaw sa mahinlo og ipala kanila ang kalainan sa hugaw sa malinis. Mo na nga kinsa ipatudlo sa ipatudlo ang kalainan sa hugaw ug sa mahinlo. O sa kalainan sa hugaw dili ipakaon. O sa kalainan maunsay malinis ipakaon. Mo na ipatudlo sa katawan sa Dios. O niya karon kaniya man po nanudlo nga di pod mao itudlo. Gusto man po niya nga himuon tang mga hugawan. Mao na mga igsoon o higala. Mao na nga kung gusto mo nga masunog sa adlas pagbalik sa Ginoo hab-habol sa gidili tanan. Kaya ang Dios ko'y nagingon kaning bersikulo ha og di ni matinuod katablas Veritas pero og matinuod ni kay pulong na sa Dios pertigyong apikihas Veritas kay maglangoy-langoy go sa linas kalayo. Ingon siya, ayaw mo paghukom. Wa man ko naghukom. Ang Ginoo may nag-ingon ina ani. Kay ako pay pahukmon dugar ta kaw gidauban. Di ba? Ang Dios mo'y nag-ingon. Igo raming mo pasidaan. Halahab-hab mo gidili karon. Kaya usbo na ako nag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo magdungan pagkamatay sa iyaw niyang pagbalik ang nagbalaan sa ilang kaugalingon sa pag-adto sa mga halaran sa mga Dios og nagkaon sa karning baboy og uban pang mga hugang mananap magkadungag pagkamatay pinaagis sa kalinaw nga kalayo nagaingon ang Ginoo. Tan-awa ng gibuhat ni Brad Veritas gihimong bakako ng Ginoo. Ang iyang mga bersikulo og inyong sundan wag yoy iskabuhok nga nag-ingon nga ang baboy pagkaon og hinlo na sa bagong tugon. Rayon. 60 segundos. Dahil salamat. Busa igala og igsoon ang tema wa gyud niya natandog kay iyang giangkon nga ang mga bersikulo nga iyang gigamit way mabasa nga ang baboy hinlo na og ipakaon na sa bagong tugon. Daghang salamat og mayong udto kanatutan. Okay, atong ihatag na usab sa 5 minutos atong ihatag ni Brad Silbert sa pagpangutana or cross-examine. Brad Silbert. Okay, daghang salamat kay moderator o Brad Mates. Okay. Kadtong Isaiah 66 nga gahisgot og laglagon ng mga kaon og baboy. Bag-ong testamento to nga instruction o naa sa daang tugon. Okay, tubag. Ang tag na Brother Veritas basta gani tag na bisag na ang tugon ang katumanan ana pwede sa umalabot.
sama pananglit. Isaiah 65:17. Ingon si Apo manalang na Isaias nga magatukod ako og magahimuon ko ang bag-ong langit og bag-ong yuta. Wa pa man na ron. Mao na nga ang gisulti man na Isaias nga ang nagkauntanan og karning baboy og di ka mo undang apil ka ani sunog yo ka sa adlaw sa paghukom kay sunugon man gud sa Dios ang nagpadayog kaonan nimo nag-undang na lang yun. Salamat. Ang covenant ba sa daan o bagong tugon parehas tibuok? Kabahin ni Brother Veritas nga sugo sa pagdili sa mga mahugaw nagpadayon ni kay sunugon man sa pagbalik sa Ginoo ang nagkaon ani. Og iya pa ni untang wala di na unta niya sunugon. Munang niingos Isaias nga, oy ayaw mo kaon ana kay sunugon na. Nag-ingon ako ang Ginoo nga sa adlaw niya sa iyang pagbalik naraban sa atong Panginoon nga to ako sunugon gud ang nagkaughugaw. Lakip na ang baboy. Apil yung kaanig, di ka mo undag kaong baboy. Ang ako pangutana, ang covenant ba sa daan o bago parehas? Depende na siya. Doon ay covenant. Excuse me. Naitubag. Naitubag. Ang ako'y pamatudaan, Brother Veritas, dili pakigsaad kay ang covenant pakigsaad. Ang ako'y pamatudaan, ang baboy hugaw. Maon ang niyon ko nga kining balaura nagpadayon kay sunugon man sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Wa pa man ibalik ang Ginoo god. Gipasidaan na daan ni Isaias kay manalag naman siya nga mao ni gisulti niya sa Ginoo nga ang tanang mga gahig ulo nga muka og mga mahugaw sunog yun sa iyang pagbalik. Okay, natubag pangutan. Okay, salamat. Imong hisgutan nga naa kay mabasa sa bagong tugon nga dili ipakaong ang baboy litra por litra. Nganong dili man nimo basahon, nganong magkondisyon pa man ka? Nganong di man nimo basahon nga trabaho man nimo na kay affirmative man ka. Nganong magkondisyon pa man ka nga kanang pagkondisyon naara man na kog dawaton og dili. So nganong di man nimo basahon nga katungdanan man nimo nga basahon na. Matubag na ko. Kung ang imong pagdawat sa kondisyon katungdanan nimo, katungdanan po na ako nagdili basahon o basahon na kog dili. Kay aron masukod ang imong pag-ingon nga way mabasa. Kay tinuod ka nga tinuod kang kursunada tan-aw nato kinsay maulawan. Kay na magkukoy mabasa. Okay, biya na to. Biya kay Okay, balik ko diri kay maora man gyud ni among armas ni mga bersikulo ha. Marcos 7 tudling 18. Lagingon diri no. Dili ko ako mo kuha natong bersikulo og 2 nga pan no. Diri ko sa 18 kay mo ni among armas no sa among pagbarog nga negative. Ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya. Wa ba apil baboy yan Okay. Walay labot Mr. Veritas kay ang giingon ni Ginoong Hesus da kanonon. Malinis ang tanang kanonon. Ayaw ka pilalagi kay ang Biblia wa ko nagtudlong ang baboy kanonon. Gikaon na nas mga taong supakan. Pero dili na kanonon sumala sa gisulti sa Dios. Okay, sunod pangutana. Wa ko magpasabot sa akong pangutana sa imong pagsabot anang unsa nay kalanon og dili. Ang ako pangutana giingon bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya. Bisan unsa giingon ba diri nga gawa sa baboy? Matubag na ko. Og akong uyuna ng imong pagsabot delikado mahimo tang hugawan tanan. Kay kanang imong bisan unsa apilon man maapil man pulgas diha, maapil pong ukok, maapil pong ulhahipan. Og imo nang pagsabot hala mo na sunda. Kaya lang nako pag-ingon ni Kristo nga wa ba mo pagsabot nga ang nagasulod nag-iyang giingnan kanonon ang malinis. Kadtong nagsulod nga kanonon. Niya kan baboy di man kanonon sumalas Biblia mo nang wagoy labot. Okay, wa ko mangutana sa imong pagsabot ana. Ang ako pangutana giingon diri bisan unsa nga mosulod sa ba sa tao dili makahugaw kaniya. Unsa man ang pasabot bisan unsa? Nabagoy bisan unsa nga gawa sa baboy? Okay, tubag na ko. Maobitaw na nga si Apostol Pedro ni Patimaw. Tungod kay diha siya na ng panahon na pag sa buhat jis wa gyud siya ni kaog mahugaw kay wa gyud gatudlos Kristo. Kay kanonon ang gipasabot ni Kristo ana. Marcos 7:18-19. Malinis ang tanang kanonon. Unsay kanonon malinis, unsay malinis kanonon. Sunod pangutana. Imong gikutlo ang buhat jis og gipasabot murag gisgutan po na sa 11 nga si Pedro imong gikutlo. Giingon ba dito sa maong revelation? Giingnan ba siyang Kristo dito nga kanon ang baboy? Si Apostol Pedro gipakita ang pananawon sa tanang excuse me.
sa tanang mga mahugaw o niya gisugo og pagkaon nibalibad sa Apostol Pedro. Ebidensya nga ang Marcos 7 wa gyud ay nagtudlo si Kristo og ipakaon ang baboy kay nibalibad si Pedro. Sunod pangutana. Og ni balibad dai si Pedro, gisugo na dai sa Diyos nga dili dili gihapon ipakaon ang baboy. Nag-reveal ang Ginoo dito. Ay Mr. Moderator, Okay, pangutana. mo lagi pangutan. Dawali naman noon. Tubagal lagi ni. Ah. Giingon ba dito sa maong revelation? Giingnan ba si Pedro dito nga, Pedro, dili gihapon ipakaon ng baboy. Mutabag na Ayaw ko. ko nang miingon siya nga ni balibad siya. Natural mo balibad siya kay ang naanda niya dili man na ipakaon sa daang kubinan. Ang imong katungdanan ay Ang pagmani, mga tubag na. ang tubag mani. Tubaga na. Pagpakiagi pagkitaan si Pedro og pananawon sa Dios sa tanang mahugaw nga ipakaon niya. Pahiawog ko pakanon siya. Nibalibad si Pedro, ebidensya nga wa gyud siya natudlian ni Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan kauban ni Kristo nga nagdudlo si Kristo ipakaong baboy. Sama sa imong pagtulon pagpanudlo nga si Kristo nanudlo na. Okay, ang 5 minutos natapos na unya. Ato na sab gihatag ni Brad Silbert ang 10 minutos nga second stand or rebuttal. Atong ihatag ang 10 minutos. Mga kaigsunan nga nagpaminaw karon, padayon kamong nagpaminaw nining programa nga matag Domingo sangka sa katarungan. Ug karon kauban nato si Brad Silbert Dunduyano ug si Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church. Unya atong ihatag ni Brad Silbert Dunduyano sa iyang 10 minutos nga rebuttal. Okay, Isaiah 6:6 iya gihapon gikutlo nga daan man tong kasabutan, no? Gaingon dito nga ang mga tao nga gakaon og baboy silutan, no? Patyon laglagon. Dili niya i-qualify o kinsay maigo ana. Parehas ba day ang kubinan sa daan og bag-o? Ang atong constitution example 1986 og before ana parehas bagod. Automatic na kay dili man ta parehas og kubinan, meaning ang ipasabot ang maigo ana ang nailalo man ang balaura. Na-appeal ba dito na sa New Covenant? Ako naman itong ibasa itong Kolosas 2:14-17. Nga katong ilang Old Covenant, tama na tos kamatayo ni Kristo sa krus, landong rato. Hindi rin nakunutan ni Kristo. Mauna nga, burden niya, asa diri sa bagong kasabutan, si Kristo nagdili gihapon ana. Para layabultaan ng balaura. Dili ta maigo kay ugbot na hunaon, apil na sa pagluag diri sa bagong kasabutan. Di man ibiya nga ang simbahan kanang otorite ni Kristo sa pagluag, pagdili og pagtugot na anak niya. Bisag katong daan nga dili nang bisag kana gali mo kalapas ka sa aloy papahulay patyon ka sa daan. O example na ha. Unya diri giusob niya sa to naa si gahom sa pagluag. Unya kanang gahom niya sa pagluag iya man ang gihatag simbahan. Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Muna, diri man ta ni Kristo, kinahanglan mo tuo ta ana. Og moingon ang simbahan nga, oy, wa man dili man ni moral seremonyal man ni. Disciplinary man ni. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Iyan ang gigamit na. Mo bitong niingon siya nga, dili na isipong mahugaw bisag unsa kung sang subaba. Ang makahugaw kadtong gikan niya kanang batasan nga maot. Di ba? Unya ako maning gisaad 1 Corinto 10. Nasamot na gyud ni, no? Klaro kayo. 1 Corinto 10:25 hangtod 27. Unsay gingon ni Pablo diri? Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Natuman ba guni sa Seventh-day Adventist? Pag ako'y nabantayan mo ana sa merkado, pagkakita ay baboy dili na bawal. Natuman ba gunani? Klaro. Makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Ingon ng Adventist, ayaw sa. Labot ng baboy. Sitang wala himbis tuko tiki. Pero iyang gihisgutan ng tuko tiki, no? Well, wala na gibawal. Kaya wala naman nagibawal diri. Kung okay lang sa akong tiyan mo kaog tiki ug tuko mo kaog ko. Pero dili man. Di ba? Ngayon kaya wa man ta maanad. Pero basta wa na sige bawal, kaya wa na naisipang mahugaw. Pero akong i-qualify, akong ipasabot ng kahugaw. Kay duha na kaklase, biological o spiritual. Ang spiritual, katong sugod as Biblia nga, isipong mahugaw na muna kung mukaon ka, makasa ka. Mo na kahugaw spiritual. Pero biological, lahi ng istorya.
Kay pwede man ko himuon na akong rason nga dili ko mukaon anang tiki ba for example o uk ba for example kay nagtuo ko nga biologically hugaw. Oh. Pero spiritually wala na gitudlo diri sa Biblia nga hugaw gyapon. So sugo kay bisan unsa man. Di ba? Oh, makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya kay sumala sa giingon sa kasulatan ang kalibutan ug ang tanan nga ania niini iya sa Ginoo. Now, kung ang dili magtutuo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug mihukom sa paghuyog kaniya, kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Natanawa o. Pero ang Adventist dili moingon gyapon nga ayaw dili gyapon na hugaw gyapon na. Asa man diri sa bag-ong kasabutan nagtudlo si Kristo nga gibawal gyapon na. No. Trabaho niya nga hiyadyung basahon tong iyang gipanghambugan nina. Kay pabarog. Nganong kondisyonan man ko niya nga naaman mi rule sa apologetics nga dili mi mo dawat sa kondisyon kun dili mahiling ang ebidensya. Pataka-taka kag dawat og kondisyon mi kag sige dawat kondisyon niya dili di mong hubad or sayop di pagkasabot. No sa man di na madawat sa korte. No, katungdanan ako nga musugot magug dili. Pero musugot kog sa dili kinahanglang basahon niya kay iyama nagbarug man siya. Nga gidili gihapon sa bagong tugon. Na dili niya basahon kay mahadlok siguro sa ini-cross examine mamumo siya. Mao na klarong istorya. Kay kung dili pa siya mahadlok basahon na niya kay ini-cross examine daog man siya kay sakto man siya, di ba? Pero di man niya basahon ato pahadlok siya i-cross examine, di ba? Mailan nimo diha nga mahadlok sa i-cross examine ang bersikulo nga gusto niyang basahon nga ipakaon ako ng baboy. Wa mo koy nabasa na diri sa Biblia. Mo na mangambog na nung naabo na. Madisir ko niya tubag debate diri. Nagbasa biya ako Biblia. No? Nagbasa ko Biblia. Kay kung naa pa nang ano mo anhim man ko makigatubang ni Mitchell. Nga naaman day na. Nga ipakaon na ni Kristo ang baboy. Wala. No? Wala. Hebrehanon 13:8. Unsay giingon sa Hebrehanon 13:8? Okay. Klaro kay diri nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Wala na nailabot diri sa inyong covenant, no? Hebrehanon 13:9, no? Unsay giingon diri? Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Nganuman, kay ang maong tulumanon wala makatabang niya adtong nagtuman niini. So man na, ako day na. Biblia man na, bagong tugon Hebrehanon 13:9. Mao ni diri ta mo pokus sa bagong tugon. Di ta mo atong Isayas. Natural man to katong Isayas, naagi litukon dito nga maghisgot jud sa mga daang sugo. Dili pa kaon ng baboy, mukaon ka, siyempre silutan ka, bawal good. Pero man ta mailalo man na sa Kristyanismo, kay lahi man ang kubinan sa Kristyanismo o daang kasabutan. Unya, sumala sa Buhat 13:39, no? Sa King James Version, klaro yun. Dili man gud ta matarungon sa balaod ni Moises sa diris bagong kasabutan, no? Buhat 13:39, King James Version. Dili ko ta matarungon sa balaod ni Moses. Unsa man tong balaod ni Moses? Well, combination po to sa moral o seremonyal o disciplinary. Pero katong moral sumala sa pagtuon natong Katoliko, apil gyapon na para sa nang dili ka mangawat, di ka manulis. Pero kanang sabat ba o pagkaon, apil na sa mga disciplinary o ceremonial thing, no? Sa debate sa sabat ako man nang explain po sa among debate ni Mitchell pero pagkaon man ta, so diri ta. No? So mauna nga diri sa bagong kasabutan wala na nagibawal. O nasa Roma 14:3. Dili kuno maghukom sa tao nga bisan unsay kanon. Yang anong hukman man ko niya. Kung mukaon kog baboy nga bisan unsa man di naman imong hukmag bisan unsay kanon. Nya dili po ka maghukom kung dili po siya mukaon ana. Para sana mo tuko tiki wa man hamo na tradisyon mangaon mig tiki ug tuko di may mangaon pero wala na gibawal diri sa Biblia. Mahimong kanon ako na akong ganahan ko. Pero kung dili po ko makaon, dili po ko pakasadon kay dili lagi ta hukman mukaon tag sa dili. Roma 14:3.
60 Oo. segundos. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So klaro kayo nga napabarog ato ang negative side. Napabarog na to ang negative side kay wala gyud siya nabasa. Bisa ko sa kabersikulo. Bisa na iyang ipanghambog di niya basahon, nabot nganon di niya basahon. Nga katungdanan man niyang basahon na niya mag-agad man siya sa kung kondisyon sa tupa kung dili ko musugot, di niya mabasa. So pa dili niya mapabarog. No, dili niya mapabarog nga si Kristo gadili gihapon sa pagkaog baboy kay di man niya basahon ang teksto nga iyang ipanghambog. Kana lang daghang salamat. O again, mayong hapon. Okay, salamat kayo na ato naginoto na pipila ka mga gutlo. Mr. Moderator, dito na. Oh, 5 minutos. Pagpanguta na. Matod pa nimo Mr. Veritas, katungdanan nimo ang pagbalibad sa kondisyon. Pangutan na. Tesa, bubalibad ko, angay mo balibad. Okay, pangutan na. Nganong mahadlok man kamo dawat sa kondisyon nga nakasiguro makakangway mabasa sa bagong tugon. Giingnan na kanako sa reason. Alagay Kami, siya. Di, alagay. bago ka human sa Sige. akong tubag, no? Sige. Ang akong rason, mubalibad ko sa kondisyon tungod kay subject to cross examination ang imong basahon. Okay, sunod pangutan na. Mr. Veritas, o ang atong tema sumalas Biblia. Ang akong basahon sa Biblia, nihong ko. Kung mabasa matod pamanggon nimong way mabasa, kung mabasa na ako litra por litra nga ang baboy hugaw og dili ipakaon sa bag-ong tugon. Pildi ka, kay di na ako mabasa, pildi ko. Nganong mahadlok man ka na? Human naman ko nito ba? Di lagi ko masugot anong Okay. kondisyon na. Kay Okay. kinahanglan pa i-cross examine ka ng bersikulo ha. Okay, naana sa mga tao na biyaan na to. Yes. Sunod pangutana. Gibasa nimo ang Isaiah 66:15 nga 2:17. Pangutana. Na makakbas Isayas nga ang nagkaon og karning baboy sa pagbalik sa Ginoo ang tanang nagkaog baboy sunugon? Na makakwana? Wa siya na makakaysa daang kasabutan gibawal man gyud na. Sa- Pero ang nailalom ana mo'y maigo. Ang sa bagong kasabutan dili maigo kay lahi ang kubinan sa bagong kasabutan. Sunod pangutana. Na ba nagsulti ba si Isayas nga ang nailalom lang ani kadto lamang naas badaang tugon way labot katong nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo sa bagong tugon? Naawala. Imo man gipasabot nga lahi ang kubinan. Na, So, excuse me, adto tang Isayas. Naabay mabasa sa gisulti ni Isayas nga ang sunugon sa pagbalik sa Ginoong nagkaog baboy katurang dito sa daang tugong mga tawo. Ang mga Katoliko karon nga dalo kay baboy ko sa habab og baboy, duway labot ani. Naay mabasa wala? Nehemias 8:8 apil ang masabot. Sa di siya kabuot sa kuntubag na sa balaod. Ah, 60 segundos. Okay, mao na. Okay. Ang atong pagsabot ana ripirido na sa mga tao nga nailalom anang balaura. Dili mailalom ang mga Kristiyano ana kay wala magtudlo si Kristo sa bagong kasabutan nga dili gihapon ipakaon. Sa ato pa wa pa ko kahuman. Pagkahuman. Wa pa ko pagkahuman. Okay, sa ato pa ang maigo ana ang nailalom sa mga balaod. So, Si Kristo nagpagutana. wa pa kuno. O siya, ako sa ka minutos wala na human. Usa klaruhan Silang- ninyo. Klaruhan na ninyo. Imo wa pa mo human yang statement. Pati mo sa statement. Pero na. Sige, sakto na lang, sakto na lang. Sige, sakto na lang. Natay oras sa pagtubag. Dili na. Sakto na lang, sakto lang. Sige. Dili na to patyon 5 minutos ra ko na. Sige pa rin. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo sa ato pa. Sumalas Biblia o sa imo ron ang sa ato pa. Sa bagong covenant God sa New Testament, si Kristo wa na magtudlo ana. Ngano magtudlo man ta ana? Giingon sa Colossus 2:14 nga 2:17, diri na ta ni Kristo. Dili na to atong karaan. Si Kristo wa na magtudlo ana. Sunod pangutana. Kung mabasa na ko si Kristo mismo nagingon nga dili pa ko baboy sa bagong tugon, pildi ka. Pasahalagi ay na ko kondisyon. Okay, kung mabasa na ko, pildi ka. Ay na dili na ko anang kondisyon nimo kay mahadlok man pud lagi. Matod pa nimo wag yun si Kristo. Kung mabasa na ko nga si Kristo mismo nagingon nga baboy dili pa kaon sa bagong tugon, pildi ka. nag-explain na ko nimo. Di yun. Nga bawal sa hadlok yun, hadlok. Sunod pangutana. Matod pa nimo gigamit nimo ang Hebrehanon 3:9. Nga dili ta magpadala sa lahing pagtulunan. Pangutana, ang pagdili ba sa pagkaog baboy lahi nga pagtulunan o pagtulunan iya sa Dios? No, sa daang kasabutan dili na lahi. Pero sa bagong kasabutan lahi magud na lang tinudluan. Mo nang lahi tung karaan. Kanang pagdili sa baboy lahi na nga pagtulunan sa Kristyanismo. Sunod pangutana. Sumala sa bagong tugon, kinsang mga apostolisa ang nagtudlo nga ipakaong baboy? Ay, masabot. Ay! Mr. Moderator. Ano, basahon ko. Okay, ipabasa na to. Basahon ako. 60 segundos. Mr. Basahon ako. Moderator, wala ko sa pasok ang pabasa. Ay. Wa ko nang utanag masabot. Sa bagong tugon, kinsas mga apostoles nagtudlo nga ipakaong baboy. Wa ko na yung sumalas siyang pagsabot. Sige atong ipatubag. Ipatubag. Mao lagi ang akong pangutana niya, kinsa, wa ko niyong basaha. Sige ato ipatubag. Lagi mo bitaw na ang akong gingon niya, kinsas mga apostoles ang nag-ingon nga ipakaon ng baboy. Sige, Brad. Nawala. Kaysa, mutubag sa ko sa iyang, mo-object ko ana, no? Dili apil sa among gikasabutan litra por litra tanan, no? Kay sa Biblia apil ang masabot, no?
Oh, ang akong basahon karon, ang masabot nga ang baboy pwede na kanon, dili na kapakasadon. Sa Colosas 2:14-17. Ako ni basahon. Okay, sunod pangutana. Asa sa basa kala pati kasugwa. Katapos ang pangutana. Under Sige, pa katapos ang pangutana. Under ka sa cross-examine. Sa Colosas 2:16 nga imong gigamit. Naa mabasa diha nga ningos Apostol Pablo nga ang baboy hindo na og ipakaon. Naa wala. Bag ora ko gaingon nga wala ko mo pirmag litra por litra ang tanan. Gikutlo nako ang Nehemias 8:8 nga apil ang masabot. Masabot sa Colosas 2:14-17 nga pwede na kanon ng baboy tungod kay naingon si Pablo ayaw mo tugot nga doon na pa'y maghukom ninyo bisan kung sa inyong kanon. Okay, ang 5 minutos nga ang 5 minutos nga cross examine ni Brad Mitchell Bendilio natapos na. Unya ang mahatag ug una nga summary sa inyong gipamatudan o gipabarog og pagdepensa. Ang unang muhatag sa summary mao si Brad Silbert Dunduyano sa Catholic Faith Defender sa 5 minutos. Brad Silbert. Salamat no. Ako lang i-explain pag ayo ning kini bang duha ka klaseng kahugaw no. Kaya ang kahugaw gud nga gipasabot diri sa Biblia kanang espiritual. No, kana bang sa una isipon ng baboy isdang wala himbis nga mahugaw. Mao nang gibawal kung mukaon ka kasala ka. Mao na sa daan. Mao na espiritual nga kahugaw. Lahi po ng biological. Ang biological, umingon ng doktor, oy, na may virus, na may bakterya, adi kumkaon na na. Pero spiritually, dili na mahugaw kay buhat 10, 11, 12. Unsay giingon ni sa Dios nga ni Pedro, ayaw isipa Pedro ang mga butang mahugaw sa una nga gihinluan na karon. Apil lang hintil kay giisip man po ng hintil galing mahugaw. Di ba? Sa ilang panahon. Pero ilang pagsabot anak tao ra kuno wa biya gingon dito dugangan man ninyo nang pagsabot sa Biblia. Bisan unsa na inundo pa ko sa usa ka sabarista sa una moingon nga kung mao na gipasabot sa Ginoo anang revelation diha naon diri nag-ihon tag baboy si Pedro diha. Unsa ang pag-ihaw ni Pedro atong higayon nga pananawon man to. Parehas ra man to atong nagkanang maestra ba magtudlo diha eskwelahan nga ang ipakita picture lang. Ang kini maayo ni kanon kalamunggay, unsa ni prutas, unsa diha. Dili makaon nas bata kay picture naman. Nya kadto pananahon man. Igo ra to nagsulti dito ang Ginoo nga dili na isipong mahugaw ang mga giisip nga mahugaw sa una. O mao to, ni kisi-kisi si Pedro kay mo naman na ilang nabatasan. Di ba? Bag-o pagud to ang Kristyanismo. Siyempre mo kisi-kisi kana galing dugo ila gali nang gibawal sa Council of Jerusalem kay naanda na nila pero wa naman magtudlo sa Kristo ana. Pero valid gihapon to kay ngano man naaman nila ang Holy Spirit. Temporarily ila tong gibawal kay naandan man nila. Pero wa na magtudlo sa Kristo ana. Pero binding gihapon to sa ilang panahon mo na nga kung ako pod naapo ko sa panahon sa mga apostoles di po ko magkaugdugo kay sila may authority. Ila man gihapon ang ila pa man gihapon giapil ang Jewish custom. Pero wala na magtudlo sa Kristo ana kay si disciplinary law na bisan sa Old Testament gani. Na panahon ilang kanona kay disciplinary law lagi na kay sa Katoliko gud nga baruganan dili parehas tanang balaod og validity. Ang moral law ra pwede dili mausob para sa nang ayaw pagpatay ayaw pagpangawat pero kanang pagsimba lang ibalhin sa laing adlaw dili man na pwede mabalhin o kanang mitungod sa dugo anong dili man na pwede wagtangon nga na ang simbahan do na may gahom sa pagdili og pagtugot si Kristo gali yang ipainom yang dugo. O mo na diri sa bag-ong tugon wa gyud tay mabasa si Kristo ug mga apostol nga gadili gihapon sa pagkaog baboy. Sige lang gihapon yan nahuman na lang ning debate na to di pa gihapon niya basahon tong maong bersikulo nga iyang ipanghambok nga mabasa kuno gihapon nga ang baboy dili ipakaon. Nga iya man ang katungdanan nga basahon musugot kog sa dili sa maong debate sa maong kondisyon musugot kog sa dili kinahanglang basahon niya kay iyang katungdanan nga ipabarog na nga sa bag-ong kasabutan gibawal gihapon na nya wa may gihatag iya man kung mura ba kog yung hadlukon ko niya ba okay hadlukon ko di man na pwede diri sa korte imo man yun na ipagawas na imong ebidensya di man niya ipagawas na hadlok siya kay inig cross examine tingali basig masipyat siya no. Mao na nga di na lang niya kay kung sure pa siya anang ebidensya ha anong di ko niya basahot kung sure pa siya anang ebidensya dili siya sure mao nang di niya ibasa kay balo man gud siya hindi ko modawat sa kondisyon kay ako pa mang i-cross examine
No? Ako man ang katungod nga ako po nang i-cross-examine. Colosas 2:14-17. Kabi ninyo ako mong ingnon mga tinahod nga tigpaminaw. Mauni gigamit sa mga early church fathers sa ilang pakiglantugi sa mga Hudyo sa unang wala mudawat sa Kristyanismo. No? Kining Colosas 2:14-17 kay kanang Kristyanismo god, Kristiyano og mga Hudyo sa una nga murag pareha sa ilang Brad Mitchell. Sige debate. Mo nang higig balik-balik ko ni sa mga early fathers ng Colosas 2:14-17 nga ay dili na kuno ta mutugot nga doon na pay maghukom nato bisan unsay atong kanon kay landong ra na siyado kana mga pagtulunana sa bagong tugon mga lahi ng pagtulunana mo tong gihisgutan sa Hebrews 3:9 lahi na nganong lahi kay kato ng karaan tradisyon nila gibawal namang gali na sa bagong kasabutan tong tradisyon sa mga Hudyo sa una no kay naa naman tay bagong kasabutan diri na putas bagong kasabutan diri tas gitudlo ni Kristo og mga apostol og sa ila pong sumusunod no pag-ingon sa mga apostol sa una ato sa nang bawal lang dugo kay mo naman ay naanda na to o ilan ang gahom pili sila nila pero pag ang mga obispo sila may musunod nga mga successor ang ilang office ilang katungdanan mapasa man sa musunod. Buhat 1:20. Nya wa may laing makita sa history mga obispo may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Sa ato pa ug moingon ng mga obispo nga, uy, disciplinary law man ning dili pagkaog dugo. So pwedeng i-abrogate na to ni, no? Kay karaan man ni. Wa man magtudlo sa Kristo ani. So mo to sa Council of Florence, ako na lang po ning gi-appeal kay 60 segundos. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, kamo na lang ang maghukom, no? Kung napabarog ba sa akong katbang, akong higala nga kining evangelist ang iyang tema nga gidili gihapon ang baboy isdang walay himbes diri sa bagong kasabutan. Nya karon hinaot ko nga sa summary iyan ang basahon. Ang gipanghambog niya nga bersikulo nga dili gihapon ipakaon ang baboy sa bagong tugon. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Mao to sa Silbert Veritas Dunduyano sa iyang summary karong hapuna mga kaigsunan. Padayon kamo nagpaminaw sa tong programa Sangkas Katarungan gikan alas 12:30 hangtod alas 2 mga kaigsunan. Okay, atong ihatag ang 5 minutos nga summary Okay. ni Michelle Bendilio sa Seventh Day Adventist Church. Okay, daghang kay salamat mga igsoon og higala sa duha gyud ka pamahayag pag supak ni Mr. Silbert Dunduyano sa atong tema. Ato gyud nakita nga wa gyud siya nabasa nga ang baboy ipakaon na og hinlo na. Wa gyud. Anya salamat nga iyang giangkon nga di gyud siya modawat og kondisyon. Anya hangyo gud taon siya nga basahon. Sige man ako nang gibasa na. Okay, tumasahon. Di lang na ako itog ang bersikulo. Kaya atong masulay gud ning ako man nga katungdanan gyud aron makita gyud pagbasa ang Biblia lagi aron makita ang abilidad. Ingon dinhi, ang baboy hugaw og dili makaon. Klaro kaya na igsoon. Klaro kaya na. Amo na nga ako kursunada gyud ko. Kursunada gyud ko kay naa magoy mabasa. Mabitaw na nga makita gyud na bagong tugo na. No? Ninundom ko ani dito plaza sa una higala nga nay baptist na pastor baptist nga nag-ingon nga wa gyud mabasa sa dihang gibasahan na ingon-ingon pag pabautismo kung nay mabasa. Sa dihang nabasa na sa gipabasa ni diretsog suto wa na gyud dibalik. Di ba? Wa na gyud dibalik. Wa na ni pagkita sa plaza. Kay siya mismo ang nagbasa. Nakabasa litra por litra. Ako gani siyang giingnan, ayaw laging pangante. Kay lisod kay nang naatay tinunan apan kulang tagbinasahan. O niya si Brother Veritas ni hangyo. Katungdanan niyang pagbasa, girnihan na akong ibasa. Pero ako lamang gisukod ang iyang pagkasigurong wagoy mabasa. Kay mo mangod siya iya mangod nga gilimbungan ng mga tao kung wagoy mabasa. Munang niyon ko nga kung mabasa na ako litra por litra sa bagong tugon ang baboy dili pakaon kay hugaw. Pildi ka kay di na ako mabasa pildi ko. Dili mo basa, di mo sugot. Di ba? Now karon mga kaigsuonan. Gigamit niya ang Isaias 66 15-17. Nya tanawa. Aron lang gyud sa paglikay-likay nga di gyud siya maigo. Walay labot ang mga Kristohano na bago ng Isaias. Isaias 66:15-17.
Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo o ang iyang mga karwahe nga sama sa alimpolos aron sa pagpahungaw sa iyang kapungot o aron sa pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo. Wa na gyud ngadto sa mga Hudiyo. Ipaginiyag kalayo og sa iyang espada og daghan ang iyang mapatay. Nag-ingon ang Ginoo, magdungan pagkamatay katong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sila sa mga halaran sa mga Dios-Dios, sa mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga og uban pang hugang mananap. Hudiyo ka man, unsa kang tribuhas tao, kung nikaon ka sugaw na mananap, lakip ang baboy, sigurado kong sunog ka sa pagbalik sa Ginoo. O niya ingos Brad Benitez, ngano pa man kung hukman ni Mitchell? Wa man ko nang hukom diri oy. Kay ako pa nang hukom karon na perting daghanan na akong gidauban. Ang Dios mo'y mohukom. Ako igod akong gabasa sa pasidaan. Tanawa ang gibuhat ni Brother Silbert. Himuon niyang bakakon si Isayas. Himuon niyang bakakon ang Ginoo. Aron lang sa pagtabon-tabon. Oh, walay labot ang mga Kristohanon. Asa ko na mabasa? Bosa, tinawag klaro nga ang tima, wag yun natandog igsoon. Kay matod pa niya, ang akong namatikdan siyang presentation kaniya, usahay maingon siyang mukaon siyang tuko, tiki og taluto. Pero tingali makalyan siya, di na maayo kay madaot ko na. Mingon na po siya, dili ko mukha og tiki, taluto og kwan, kay dili na ako makaya. Kay biological hugaw. Na ba di ay biological hugaw pa sa hinlo na. 2 minutos. Okay. Di ba klaro? Mga igsoon higala, dinhi nato makita unsang klasihas tao.